Ang ginumanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Humanini mibalik sa Jesus sa pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang mga tao kay nakita man nila ang mga milagro nga iyang gihimo sa mga masakiton. Mitunga sa Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod dito uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw sa Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawhana? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili paigo kini ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres nga igsoon ni Simon Pedro miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda, apan magunsa man kini alang niining mga tawhana? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niya itong dapita, busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Ug mausab kini ang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Nangabusog na silang tanan ug miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busag gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nga nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat na Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Hinay mon mutubag kasalig kay dili si Bishop Abet ning mimisa, no? Bitaw si Bishop Abet di ay wala karon tungod kay nagsaulog siya sa Pontifical Mass dito sa piyesta sa Batuan. Ato day pong iapil sa itong mga pag-ampo ang mga taga Batuan na karong adlaw nagsaulog sa ilang town and parish fiesta. Maayong buntag kaninyong tanan. Bintaha kay nakusog. Ato day pong i-recognize ang atong mga viewers and listeners sa Facebook, sa BCC TV, sa DYRD ug sa Giz FM. Ug ato pong recognize ang pagpangulo ni Satur and Company sa DCY nga mo'y mihimo sa atong online mass karon. Niadtong guys na-assign pa ko dito sa Tagaytay. Kung adunay mga dakong okasyon dinhi sa Bohol labi nagpiesta, muuli jud ko, no? Muli jud ko dito sa Panglao kay himistahon man lagi, no? One time dito nako sa airport, naghuwat nako sa akong boarding, nakaunahon na ako nga mo inom og kape tungod kay gigutom nako, no? So hasamtang nipila ko dito, diha sa unahan ako de usa ka medyo edad-idaran na nga babae. Unya timing kaayo nga pagbayad niya sa iyang gipalit dito sa fast food restaurant, nakuwangan og 15 pesos ang iyang kwarta. Unya nihangyo siya sa tindira nga ayon siya nga day pwede bagbayra na lang nako og US dollar kay wala na gyud koy Philippine money. Ang nahibaw-an di ay nga gikan da ito gawas unya miuli lang dinhi sa Pilipinas, timing pud kaadto nga taga Bohol. Moto nga
Igiingnan gibalibaran man sa tindira nga, ma'am, pag pasensyo na lang anyway, daghan mang money changer dinhi sa airport. Pila na lang dito, ma'am. Ug ningon siya nga, dahil taas ra ba kaayo ang pila, basig pwede na lang kamo nalay mo change ani, no? I-convert na lang ninyo, pakapinan pa nako. Siya nga, ma'am, dili gyud pwede, ma'am, kay makasab-an ko ani. Mao to nga 15 pesos raman pod, hingduol na lang ko ug ako siyang giingnan nga, ma'am, naaman ko'y 15 pesos dire, ako nalay bayad anang imong kuwang. Pag-offer nako, hing-smile siya nako, ug ningon siya nga, dong salamat jud kaayo, buutana man ka, mura man kag parion. Wa na lamang po ko mo pahibaw nga pari di ay ko, pero at least nakaingon siya nga buutana man ka. So to cut the story short, nakabayad siya sa iyang order, unya hinglingkod na siya. Samtang ako hingpadayon ko sa akong pag-order unya, paglingkod nako, iya di ay kong gibantayan og dis ako milingkod. Iya kong gisundan unya, gipaluap ko niya og isang giingnan na pud kay na, dong salamat jud kaayo. Nya dong gikan man ko og US, di ay mga chocolates, di ay mga souvenirs ug di ay t-shirt, tad-a lang ni palihog, dong salamat jud kaayo sa imong pagkabuutan. Abi ninyo ato mga higayon na mga igsuon, gamay ra kaayo ang akong gipaambit nga 15 pesos. Pero para nako atong adlaw ay experience sa miracle tungod sa daghan kaayong grasya nga akong nadawat atong adlaw. Mga igsuon, akong gipaambit nyo ning maong kasinatian tungod kay kung atong balikan ang mga pagbasa nato karon sa unang pagbasa nga gikuha sa King of Kings, sa libro sa mga hari, ug diha sa tong ebanghelyo karon, naghisgot mahitungod sa usa ka dakong milagro. Dakong milagro in the sense nga adunay si Jesus nakapadaghan sa pan, si Jesus nakapadaghan sa isda. Ug gani it started sa 5 ka pan ug 2 ka isda, pero nakapakaon og more than 5,000 men excluding women and children. Daghan kaayo, para nako it was a great miracle. But you know what, reflecting on this perspective, especially on the gospel narrative, samtang akong gipamalandungan nakaingon ko nga ang milagro nga gihimo ni Jesus o ang mga milagro nga nasinati atong mga tawhana didto sa mao nga bungtod, nagsugod to sa gitawag og panag-ambitay. It started with a sharing. No? Gasugod dito, gasugod ang milagro. No? Of course, automatic pwedeng mapadaghan kaayo ni Jesus. But in our human perspective, posible na to nga makitaan nga ang dakong milagro nagsugod diha sa pagpaambit sa bata sa iyang gibaon nga 5 ka pan ug 2 ka isda. And it follows na tong nahimo na yung daghan kayong pan ug daghan kayong isda ug para na to usa ka dakong milagro. Mga igsuon, tuguti ko sa paghatag og gamay lang nga pamalandong niining about sharing. Sa akong simple nga pagpamalandong, nakaingon ko nga kung kitang tanang mga tao di ay kamao mo paambit sa unsay naara nato, we can create miracles. We can create milagro. By the way, sa dili pa ko mupadayon, kinsa may gusto ninyo dinhi mo sinati og milagro karong adlaw, tuboy kuno paliho. Wow, atong pakpakan ang atong kaugalingon, no? Share your blessings. Ipaambit ng unsay naan ninyo. No? Ngano mang ipaambit man, nganong sharing man. Kung atong tanawon, the life of Christ, the life of Jesus is a life of sharing. He shared his everything. Gani the greatest sharing ang gihatag sa Ginoo mao gyud ang iyang tibuok nga kaugalingon. Aron dili lang makahatag og milagro, kundi makabaton ug makaambit kita kaluwasan. When we start to share, mga igsuon, we allowed God to journey and to join with us, no? When we start to share unsay naa nato, atong gitugutan ang Ginoo nga mo appeal ka nato, mo enjoy ka nato, mo join ka nato, tungod kay ang iyang kinabuhi is a life of sharing. Mo mga igsuon, no?
kung kita day gusto nga makadawat og daghan pang grasya, kung kita day gusto nga makadawat pagdaghang milagro sa atong kinabuhi, share what you have and what we have. Ug mao pud ni mensahe alang kanako ninyo karon, usa lang ka mensahe alang kanatong tanan, nga hinaut unta sa atong kinabuhi, mulutaw unta ng kinabuhi nato sa pagpaambit ngadto sa uban. When we share, we could experience miracle. Nahinumdum ko sa usa ka pari, no, medyo edad-edara na siya nga pari, no, taga kauban nato dinhi sa Bohol. Unya timing ka ayo nga nagdaot-daot tong iyang sakyanan. Unya one time kadaghan yung panahon nga siya na bariya, kadaghan na gud siyang panahon nga motirik diha sa dalan tungod kay medyo gubaon ang iyang sakyanan. One time nakadawat siya text nga dili niya familiar ang maong cellphone number. Og ningon siya nga, "Padre, nakaibaw ko padre nga tigkaguba na kuno ng imong sakyanan. Kung okay ra ka padre, tigaan ka na mo og sakyanan." Ingon siya nga, "Kinsa man ni," no? In reply nga maoning tawhana, ug iyang nahinduman nga kaila man yan sa una nga murag mao maning perti maning pobriha. Imo ni iyang pamilya nga usa sa iyang mga gitabangan. Ug ningon siya nga, "Well, salamat kayo sa imong offer, ako yung ikalipay na kung moabot na dinhi sa Bohol." Giingnan siya dayon. Nga, "Padre, order lang dito padre, kami na'y bahala, or among ipadani nimo dinhi sa Bohol." After a month, niabot ang sakyanan. Nya iya yung ginuna, nganong nihatag man ako ning mga tawhana? Nganong mang nihatag, anong gitagaan man ko ining maong sakyan para niya usa ka dakong milagro? But you know what? Nahinumdum siya nga samtang ning mga tawhana nagkalisod-lisod og miadto sa iyang parokya. Mo ning mga tawhana nga wa gyud niya talikdi. Muning mga tawhana nga iyang yung paningkamutan nga matabangan niya in his own simple ways. Ug ningon siya nako, "Abi nimo friend, kini deng kung kamao lang gyud ta mo paambit ngadto sa uban. Grabe ay day gyud ang grasya nga moabot kanato." Diha po ko'y kaila nga parishioner dito sa Manila. Karon usa na kadako kayong businessman dito sa Manila. Pero started akong gipangutan na giunsa man yung pag-ugmad ning maong dako kayong nga negosyo. Gani atong panahon na more or less 10,000 na iyang empleyado. Kay dako-dako nga company. Asang ginan giunsa man nimo, "Sir, pagpaugmad ning maong negosyo." Siya nga, "Father, started ra gyud nga katong panahon gagasugod mig negosyo." Diha ko'y the one time pa dito Miss Jollibee akong asawa, kuyog mi, nangaon mi. Pero samtang padung na mimusod sa Jollibee, day duha ka pulingon kay nga mga bata, hingduol na mo nangayog pagkaon. Nya tungod kay wa man pumi magdali, among gipasod padre gani gipara pa mi sa sikyo. Paghuman ato padre, among gipakaon perting dipaya sa duha ka mga bata. Igo jud pagawas namo sa Jollibee padre. Diha hiniduol namo nga testingi lang kuno ning negosyo ha. Ug among gitistingan padre. Eventually umao ni karon padre. Ug ningon siya nako, when we start to share unsay naar nato, we allowed God to journey and to muapil diha sa atong kinabuhi. When we started to share, God will give us more. Mao na nga mga igsuon, niining atong pagpaningkamot sa matag adlaw. Inahotunta nga diha sa atong pagpanginabuhi, diha sa atong pagpaningkamot matag adlaw. May sama pod unta ta sa bata nga mampiami paambit kaunsay naa niya. May sama po dun tatangadto sa uban nga anda mo paambit sa grasya sa Ginoo. Kay every time nga kita mo paambit ngadto sa uban, God will give us more and we can experience miracle.